Yan guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel, Eric Kilot. And please follow my Facebook page, Eric Kilot, ang tradisyon. Maraming salamat po. Part 2 na ni. And please share this video guys. Agadigo City ko. Iya, ganun ba? Wala ini. Oo, nang itong contact number niya, tipo. Ano na yung mga anak na? Ano ko ba? Ito alang ma. Pausap naman. Kana lagi dia ba? Kana lagi dia, kana lagi dia problema. Ano sige ugat ya? Mating ko ano bang tulog yun. Na-injectionan ba niya sa hospital? Wala naman ito hospital. Pero wala may injection. Sara? Tambal. Wala sa injection? Tambal lang? Antidepressant o antipsychotic. Kalit naman nagluko yung tili. Nagpinto. Kanitawag. Sa'yo. Dapat mo na bata.
Makalakaw lang siya, wala nang problema. Maski na ka lang matukod lang niya yan, lapalapawa. Kaya may sungkod. Wala tamang, basig di mo abot ang sunod. Ha? Basig di mo abot, tulatulato ka dali. Hindi mo sipot, dugay mo abot. Pagkakasang dito, tuloy-tuloy. Saan yun, nakaw na? Maman dito maabot. Ato isulod siya. Ah, ulat-ulatan lang ni. Ikaw man ani, ikaw. Ha? Kung maabot, wala na dyan, ano ba? Dili, umuabot sila kanilang sa. Pahulat. Ulat sila kay Dugay man. Ini haragot to. Sa ulang paglabaw. Kumusta itong may stage 4? Yung stage 4, kumusta? Okay mo siya. Di gani ito tayo pahilot sa bana. Ayun, sige pahilot, dili maayo. Pero gani, ana mo siya, ala, okay lang yun, ana mo siya. Stage Salig man yun siya. Pero dili pa operahan sa mga kuangke. Paghapon ba? Ulat na lang ba? Pero ano sa ayo doon siya? Nato payata. Payat pa ni ma'am. 4. No? Grabe ng sakit ko dito. Kaunan dito. Diabetic pa yun. Hindi mo operahan. Okay man mukhaon. Pero, dami ba? Kaya okay na yung kaon. Mukhaon lang daw. Kaya kita mukhaon. Una yun. Una kita sa first. Ala na kaon dyan. Nagingon, di man ingon ang ang tanong. Pero, pag ang tao ganit, di jud Wala mukhaon. wala. Ako magsuon, cancer. Mahungit. Sa kahungit. Kurinder. Mauna din. Patay yun dyan. Kag mukhaon ganit, gusto ko mukhaon. Kana. Uwi na. Buhay pa na, lahutay. Nakalag, isa. Nangita yung kaon, kana, kurso pa na. Kaon ba ko, tama na? O, diba, namay nga na, sir, na. Tama na? Dili. Sige ko. O, sige. Kagawa iso. Pero sige na mag-ana, niya. Mag-ana, gani. Mangayo mo siya. Naisip pagkaon. Ito yung mga gusto. Di paliton. Aliton. Pagkaon, tilaw ra. Gani, o, parang tanaw ng mga tagilid. Kung sige, gusto siya mga iyo, napalitan man. Palitan. Gusto man kaon. Kani siya makaon man. Kaon siya. Hindi gipreso una nga didag ko og kaon karon Natulog, yapon. isa ka cup tunga. Hintan man. Ha? Hintan man ako. Hindi mo hintan mga hulog. Balik lagi pagkabata. Ngayon ulit sabaw. Una yung sabaw mas. Hmm. Tana na, okay ba? Tana na, sir. Kay, siya mong bati. Sakit daw. Di, aging kahit kayo. Ha? Karol ka bawas ko, agwanta. Agwanta. Akin na ilat mo na ikatanong. Ano na siya? Ako ang taha. Kita gitu ako. Ha? Tanong, Sakit gamay, no? dako kayo. Ada ko. Pag-ulis balay bro, kulata.
Hapit mo rin si mong apo. Oo, suroy na gala ko. Karon, hapit mo. Diretso mo rin sa luna. Doon na ako. Dugay mo na uli ato. Alas 9. Sa gabi eh. Oo. Ako po alas 12 na. Ana, yun. Nairing na ako, nagsabaw-sabaw. Ikaw. Kusubi ang mamalikas ng iring. Ulo ka mo. Kaya lagi manguwag, may itong babae. Tomorrow! Eh, talagi niya ako. Aring-iring. Now daw, now. Ano? Sa tanan hayop kanira mag-iring mga busog kay grabe papa. Saba. Sapa grabe kay sabaan. Pati manguwag sa paan. Dagan-dagan ba sa atop? Burog tao ba sa ito? Ya, tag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 
Persian man. Amo tanang balay nga dikit ah. Dahunog ginagnaganay ba? Ginagdanay. Amo kayo. Kaya. Ang iro na ako ilan. Iro ilang guys, biyaan ako sis pag-uli. Ang mga bata. Ha? Okay. Kanang panahon kang pagbida ka sakit. Uy, Ay, sakit na ng panahon, sir. patuloy ako magmatay ako. Nagasinina na ko. Pasulay mo ko tinagsa, tagsa, bro. Maigo dyo ka ba? Imo bitong puntahon? Ah, basta sakit. Agay. Binigay ko mag-electric fan. Ginanubad ang aking mga anak. Kasi neskwila na. Alam mo na, ang lakaw niya. Nabili doon ako susi sa balay na hindi ko una. Ang bigo. Eh. Isa. Isa kay Patyon. Exam. Text din ako, wala ako dali. Oo. Maganda. Oo na. Nanamig ko sa hilot. Mapot mo daw niya. Iyon. Banaan. Mga bata. Silak doon. Kasi. Sige, sige, sige. Mga ito lang niya. Anak na siya ugma. Anak na. Anak ko kaya po.
Ano siya? Tungagan. Kapilang apo. Tulo. Ay man ang babae ng anak, bakit sigurado yung mga apo. Ano man? Siyempre, mga sama rin siya.